Matthew chapter 5 verse 16. Atong dunganan sa pagbasa, please read it Matthew 5:16. Now the message this morning, how to have a good testimony in our living. Na mga igson ko sa Ginoo, kung ang mga Kristohanon lang makita lang sa mga tao ang atong maayong binuhatan our good testimony. People will come to the Lord Jesus Christ and they will accept Jesus Christ as the Lord and Savior and they will follow our faith. Why? Because of our testimony. Um, how to have a good testimony? Matthew 5, 16. Are we ready? Yes. Ready? Read. Let your light shine before men that they may see your good works. And glorify your Father, which in heaven. Let's pray, our heavenly Father. We thank you, God. nagadalag mga tao. tapok balay, to worship you in spirit and the truth, Lord. Now I'm going to preach your word, Lord. Walakoy mahimo kung Lord, ask the Holy Spirit to empower me. Oh God, give me the exact words to deliver thy people. Lord, I pray, Lord, I pray, you will bless their heart. I ask the Holy Spirit to convict their heart to God that they will understand the simple plan of salvation and they will accept the Lord Jesus Christ as their Lord and Savior. Lord, I pray also to the Christian of God that we acknowledge the importance to God of our good testimony that we need to live nga makita sa mga tao ikaw sa among kinabuhi. In Jesus' name I pray. Amen. Thank you. Please be seated. Now, our good testimony is very important in the dark world. Nining mangit-ngit nga kalibutan. Now, ang mga tao karon daghan, dili sila kakita dili sila unsay tinuod wala sila masayod unsaon un pagadto sa langit because of mga false teaching mga false teachers nga gigamit sa yawa and then ang mga tao they are busy sa ilang physical nga lawas but they are not busy spiritually that the most important things in life is to accept the Lord Jesus Christ to be sure when they're going to die, their soul is going to heaven. Pero walay pakialam niya na ang mga tao. Apan may son ko sa gino. Usay wish, uh, lisod na ang pagsayon pagsug, ang pagsugilon sa mayong balita. But we feel that lisud na sabtan sa mga tao. Dili sila musab, musabot ni ini. Dili nalani ni Nga naman, mostly they are offended sa mga Kristohanon. I don't believe what we say. But it is easy. It is, you know, the Holy Spirit mo trabaho nga uh, kanang grabe nga pagtrabaho sa Holy Spirit. If He will use your life as the light, kahayag sa mga tao. Amen? Now, ang na ng tao nagtuo sa Bible, Dilitan ng tao, nagbasa sa Bible. You're never, sometimes, you don't believe the Bible. they don't read the Bible. But read the Word of God through your life. Amen? You're a walking Bible. The way you talk, the way you act, say imong kinaiya. And, magson you ko know, sa Satan, he tried to use our lives That, ang mga tao, di sila muto sa mayong balita. Aron dili sila masave. Aron dili sila nila madawat si Jesus Christ ng ilang bugtong personal na maluluwas. But God, He wants to use you. God, gusto sa gino, nga doon na tayo kahayag dili sa atong kinabuhi. Now, our good works is the light of the world. mo ni kahayag nga mga tao magtultul Unsa'y sakto. Amen? Amen. Unsa'y tinuod. Asila ah, padulong, kining kahayag mao si Jesus Christ nga atong naangkonan Dapat makita ni sa mga tao by showing our good works. Amen. Alakong papa sa una, he told me, sa diyang nanulo siya, batanon pa siya, nanulo siya dito sa clarin, uh, dako kayong hunas, niabot siya dito sa layo na kayo. And then, siya na lang usa, e mismo, siya sa daplin, na libog na siya. ug aha, dapit ang daplin. Dito ba nga paingon sa, uh, ang atbang sa moa is Iligan City. Mato ba dapit dito? ug dili sa nga side? tungod sa iyang pagtuyok-tuyok, nawala na siya. And then, ingon sa dinhi, magyod to. Ang daplin, muato siya, mulaom um, na hinoon. Mubalik na siya baingon sa dito sa iling murag man murag na bali na ba pero ingon siya salamat ko nga dunay balay sa among igagaw nga nagpasiga og suga and because of that he got saved wa siya malumos nga donay dunay balay daplin sa dagat nga nagpasiga og suga maigsoon ko sa gino you know? kumabutan kasi sitwasyon nga ingon ni ana malibog ka, ma, ma, mati, wa, wana ka, malilito ka. Saan ka papunta? Saan ang daan? Na ikaw ay maliligtas. Kung walang, walay magpasiga o suga, will lose and they will going to die without receiving the Lord Jesus Christ as the Lord and Savior. Now, we need every believers ng atong kahayag atong ipakita sa mga tao. Amen? In Ephesians chapter 5 verse 8, For ye were sometimes darkness, but now are the light of the Lord. Walk as children of light. Christian, we need to walk as children of light. Why? aron maluwas ang mga tao. People in this world they are living in darkness. They don't know where they're going. What is the truth? How to be saved? Thank God that we are saved. Amen. Amen. And God who wants all oh, ng mga tao muto sila sa mahing balita. Kung ilang makita ang kahayag sa atong kinabuhi. Sa una, wala pa tayong maluwas, ta sa kangit-ngit, aron karon na sa kahayag sa una palaway ta karon di na amen sa una libakira ta karon dili na ang problema sa una libakira kanya. karon ni samot ka, ka pag libakira unsaon man sa una palahubog ka karon dili na, ka, di na ka palahubog. Ingon sila, kana ko nung mga plahubog, mahibaw anak sila sa ilang giistoryahan, dipindi sa ilang giinom. Pagtuba ang giinom, ang giistoryahan, wak-wak. Mga ungo, pero bear daw, bear, chicks, chicks. Kung tanduay ko nung giistoryahan, dapat ba tanduay karon? Tanduay? Tagpilang tanduay? Basta yung mo pag tanduay daw giinom ang gi ang istoryan lubak-lubak ba Kanan gi lubak ba ngilngig kay nga istorya aba magson ko sige no salamat kita nga sadyang naluwas ta wana wala na nang bisyo sa atong kinabuhi yes. kung naagya po ng bisiwa sa imong kinabuhi, karon mga ikson ko sa kino, you are living in darkness. You need to show your light. Why? Because people are dying. They're going to hell, to destruction. Maganto sila sa walay katapusan. Because nahimo kang kapandulan ng himong kinabuhi. But if you are showing your light, people will come to the Lord Jesus Christ. Because of you, sama sa akong papa, nakita niya ang kahayag. And he got saved. How about you today? People didn't know How to be saved But through our lives They were going to save Why? Jesus Christ Now how To have a good Testimony Number one Living a holy lives God says to His people, I am holy, so be holy. Leviticus chapter 20 verse 7, Sanctify yourself therefore and be holy, for I am the Lord your God. Ang atong Diyos, balaan siya. Di siya gusto ug sala. Di siya ganaan ug sala. Walay makaad to sa langit, bisan dunay usa kasala. Do you, do you know the meaning of sent? kita tanan kundi ka santos di ka kaadto sa langit you know what is the meaning of santos ang santos means holy holy means wala kay sala apang utana kinsa man niño wala nakasala kita tanan maka sa biblia for all have sinned and come short of the glory of god and the wages of sin is death death means hell nahimo lang tang balaan tungod kay atong gidawat si Jesus Christ nga atong maluluwas ato siyang gituhuan nga mao ragay atong makaluwas dalan pa doon sa langit if you're going to receive the Lord Jesus Christ as your Lord and Savior mahugasan ka sa tanan imong sala in the sight of God wala kay sala you are holy amen kitang mga Kristohanon sa dangidawat nato Jesus Christ mura tag kwarta nga sinseliwa na hari og corona di ba sa side sa mga tao, di ba hari og korona, mura sa side sa mga tao, na gyapoy sala we are not perfect after you got saved right but in the sight of God we are holy dili ta makasala ang atong kinabuhin dayon nga atong nadawat. This is the life of the Lord Jesus Christ. Im the, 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 righteousness of Christ imputed us. Amen? Are you glad that we are saved because of the Lord Jesus Christ? Pastor, kung makasala ko, dili di, di na sagkuluwas. No. Kabunalan ka sa Now, sa dihang atong gidawat si Jesus Christ, John 1:12 na anak sa Dios. Yeah. Sons of God. Pastor ang mga babae dai. Give sa ta sa anak sa Dios ng lalaki because everyone of us we have an inheritance in heaven. Sa unang panahon ang anak nga babae walay inheritance. Luoy si Judith. Walay inheritance ni. Pero karon na ana. Mga ison ko sa gino. So pero sa diyang makasalata, our relationship to God dili maputol, but our fellowship moy maputol. Amen? Amen. Si GR, si Amam, -am, makasala na sa usahay na ako eh. Ako gyapon anak, pero ako silang pantunon just like that. Now, mga igson ko sa Ginoo, Our God is holy. You cannot, you cannot enter into heaven. Thank God. All our sins are forgiven. Washed by the blood of the Lord Jesus Christ. So, Magbalaan ta. Kaya atong Diyos, Balaan. 1 Peter chapter 1, verse 15. But as he which has called you is holy. So be holy in all manner of conversation. Dili lang sa atong buhat. Magbalaan ta. Magbalaan ta sa atong pagsulti. No? Sinultihan. Conversation, it means behavior. Be careful of your tongue. Don't allow your tongue to be used by Satan. Nga ang mga tao, dili maluwas, but if, use it to share the gospel, to encourage the believers to serve God. Mga dili ta magsulting mga lawai nga sinultihan in Ephesians chapter 5 verse 11 to 12 tanaw na to 5:11 and have no fellowship with the unfruitful works of darkness but rather reprove them verse 12 for it is shame even to speak of those things which are done in them in secret yung ganing mga istorya ng mga, mga lawai Kristuhanon ka Tili na ka mag ni ana. Kay luwas ka na. Aron doon na kay kahayag. Sa imong office mate, isa ka ng tawahan na law, ayan, kayo na. What is your testimony? Maybe ang mga tao, gigamit ka sa yawa, nga ang mga tao, mato sila sa impeno, sa lina, mga kalayo, because of your life. Be a light of this world. Change your behavior. Change your conversation season will soul. nga makita si Kristo sa atong kinabuhi how to live a whole life wala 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 bisyo dili na ta manugal wala magkinabuhi wala na ta magkinabuhi sa sala dili ta laway ay og sinultihan amen, amen. kini mga butanga nga akong gisgutan dili di, di mo hindi oh, mo oy makaluwas sa tao. Ang maayong buhat, dili ni di, mawata, naghimog maayo aron ta maluwas naghimong tagmaayo tungod kay kita giluwas na sa si Ginoo. Ang anak sa Dios dili siya maghimo og maayo aron mahimo siyang anak. Naghimo siya maayo tungod kay anak siya sa Dios. Ang inyong mga anak musunod si insugo aron mahimo ninyong anak? No. He obeyed your command because they are your children. <coughs> kung wala tama makinabuhi sa bala bala balaan, balaan walay kahayag nga makita sa mga tao O dili sila makatultol sa kamaturan ang miserable nga kinabuhi kinabuhi nga puno nagpuyo sa sala ang sala naghatag og kaulawan sa kinabuhi remember that christian if you are living in sin you are living in darkness people they will not see the light nga naa nimo nga mao si jesus christ who is the light Jesus Christ is the light of this world, and that light is in you. Ayaw na sa ayaw na sa taguig, ipakita sa mga tao by showing your good works. Amen. Now, number two, living in honesty. Duna yung sakab taogikan sa bukid, nag-ihap siya mga postage. One, two, three, four, five abot 100 yang iya pampusti ba na koy worker sa una dito sa layo kay nga bukid nga walay truck na mutungtong sa sabikiri ni gwa na yung trabaho ihapon niya mga truck one two so na unsa kaya coy nagihap na bugag truck three four human sa nakit so, an sa bugoy sa kanang gihap ni man pampusti ing na sa bugoy ba wa ba ka kabalo nga pabayrog 10 pesos kada poste kung mag-ihap, isa magbayad ay pila na nayap isa na pulo ra basta bayad sa 100 oi eh. ingon siya ah. katong naningil nako na ilad nako ang akong iya 500, 100 pero ingon kog pulo ra <laughs> abi niya say naka nakailad ba na mga kung kristohanon ta di na ta mangilad amen In Acts 6, verse 3, Wherefore, brethren, look you you out among you, seven men of honest report, full of the Holy Ghost and wisdom, whom he may appoint over this business. Ang mga sa church, doon instruction, dapat honest. Amen, amen? Paa-Kristuanon, dapat honest kita sa atong pag-deal sa mga tao. Right? Bahalag pa sa inlan basta di tinuod. Now, the church of Jerusalem, nagpili sila ng seven honest men, they sa church. Dapat ang kristuhan ng honest, dili tikasan. Mubayad ang utang. Amen ba? Para tayo pagpalain ng Diyos. Doon ay mga tao, tuwang-tuwa sila kung makaluko sila ng mga tao para magkapira kung magnakaw ka, marami ang nawala sa iyo. If you are stealing, mangawat ka, young people, kung mangawat ka mo, mas daghan ang ikawat ni mo sa imong kaugalingon. The result of what you did, ano ang itinanim natin, ating aanihin. Nangawat ka 100, mas dako pa nga wala labaw pa sa 100 ang nawala nimo. Kala nang pagsalig sa tao, wala na. Magtrabaho ka, disanis ka, di gyud ka mo When I I saw, you know, the, the gold land of Africa. Ato ko sa hiti nagtan-aw ko kadaghang yuta nindot kayo. Ato ko sa Kenya, pagkadaghang gwapo nga yuta. But my question is, why the people are very very poor? Because Ingon tong pastor dito, sila lahat profesional. Anong profesional ba so? Lahat kapitbahay mo? Profesional isa o. Oh. Professional robbers yan. Lahat ng mga tao. Sa inang ka, yato ko sa Haiti, di mo sugot ang pastor, mato ko sa mall, mato ko sa tindahan nila ba? Gagmay, ramang tindahan dito. Pastor, kung mo ka dito, ang mga tao layugon ka, hubuan ka. Why mo tabang ni mo? Kukuyawa ay Muna nagpertin po Ang ilang mga produkto gikan sa gawas, nga naman, kuyaw kayo, magnanakaw lahat. Hindi siguro lahat kasi may magnista doon. Pero, what I'm telling you this, mo ni makaingon, makapubri sa tao. Amen? Auna-una na ka kung kawatan ka mo ka. No, no. You become poorer and poorer. Teach your children to be honest. Kung dili ila, di na imong inun-unha, ayaw nagkauna. Di alang alin sa balay sa una, kanong mag-ipon pa ibutang na mong sudan sa lamisa, mawala yun. Ang rice na ara, ang, ang sudan, nawala na. Pero, if you are a Christian, stop. Be honest. God wants to bless you. Now, Acts 6, uh, Proverbs chapter 12, verse 22, Lying lips are abomination to the Lord, but thee that dealt truly are His delight. Amen? Yeah. Kung mag ka, bahalag publik kita, basta di tatikasan. Amen? Yeah. Young people, Listen to me. If you want that God will bless you, you have a bright future, be honest. Right? Kanang pastor, mang, manguhag t-shirt sa hulaman, iuli raman. Di sa anis tiga po na? wago ka mananghid. Si Amam -am so gamay pa, mag, maghulat, mag, mag, magbantay ito sa butangan ng sanilas. Pag nage mo gamit niya, ah, di na imo, di na imo, ayaw na sa Ibauan niya ng mga sinilas kasi tagiyak. bisa tanglad ay mo panguha silingan kas akara mang kas ara ka nya pulo ka tuig sige nakakuhag tanglad nangayo naman ko na unsa kada kuha mangayo amen ba ang pamakak pagpangawat pagpanglimbong ikaligutgutan sa Dios Apa nanganis nga tao kalipay sa Dios amen ang gino, nalipay sa nimo, sa dihang nag-anis ka. Bisag na kay kawatuno ni kadi ko mangawat kay Kristohano na Sa una kawatan ko, karon dili na. Nagpasiga ka sa imong kahayag. Si Jesus Christ nakita sa imong kinabuhi. And God, He will bless you. And He will bless your children. Amen. Ako nakita katong mga tao, mga Kristohano, bisa luwas nga disanis Tan Tanaw ko sa ilang mga anak, luoy yun kayo. If you want, your God will bless your children. Be honest. Be honest. Learn to live in honesty. I mean, ano naisa ka Kristo ani sa, insa, ingon siyano ako. Brad, Brad. Kanang negosyante, gusyanti di ba? Mamakak maginano para mo asinso. Kisaya ingon niyo, kung negosyante, mamakak yod para mo asinso. That's the lie of the devil. So, pagkat ino if you are honest, people will trust you and your product. Right. Dili na tinuod nga kung dili ta asin, kung dili ta bakak, dili ta asin. So, no. That's lie of the devil. Yung Kristohanon na maligya sa isda. Ingon sa ingon ang tigulang yung tang pila ni yung isda. Isa, tag-trace. Siya, Lab us pa niya. Love kay niya. Tiguang naman. Nalipay. pa guy. Teresra. Sa ako pa man. Pag-abot niya sa Kabalde, palit sa tigulang astang iro. Di na -on, on sayang sa iyang isda. Tungod sa kadubok. gibalik niya eh. Pagbalik niya, nilakaw naman siya. Iyang iksoon na maligya. On, at atbang sila tindahan? Di. Gikuha na lang sa iyang iksoon. Sige lola, dere na lang na. Kay luoy po taong ka. Kay gibalik sa tiguang. Naglali sila sa iksoon yung ano ko nung gi, gidawat, ana man gina. kanang mga mamakak man gina, ipangutan pa ko nila, lang judge. Naun sa di ka maulaw, kristuhanon ka. Amen? Amen ba ba mo? Yeah. Kung manghulam kang kutsi, mo people, manguyab mo, manghulam mo motor, Imo, ng motor, niya, ako na. Itugaan nga di na imo. naunsa sa mamanguyab Mang ka, magpasikat ka, sapatos, Guwapo ka kang sapatos, pero wa ka mananghid, imulang lang ikawat. Hindi <laughs> mo nakawat, Pastor na, Hulam. Kana kung nananghid ka? Koy ka mo mga Bible student, walay hulam-hulam, ha? Ayaw mo pang hulam sa inyong mga brief. <laughs> Dili, mag-hulam-hulam sabon. Kaya ba sige, kagid ng usan, Hurot na tanang kagid. Diba? mao na gusto sa Diyos. We're honest. Number three, living in forgiveness. Amen. The command is to forgive. Ephesians chapter 4, verse 32. And be kind one another, tender hearted, forgiving one another. Even as God, for Christ's sake, hath forgiven you. We are commanded to be kind one to another. Mga Kristuanon, makita si Kristo sa atong kinabuhi kung makapasailo kita tender-hearted it means well compassion sympathetic and pitiful forgiving one another for Christ's sake had forgiven you kipasaylo ta sa Ginoo kita pa dili ta mo pasaylo sa gamay ra kayo na nga sa pastor kasakit sa iyang gisulti tatlong araw hindi ako nakakain hindi ako nakatulog kasi sabi niya mas guwapo siya sa akin Ah, kagamay ra na istorya, ha? Sa iya to. Dili na na mausap atong nawungoy. Eh. Bisa pag mingkag, musugot, mingkag, ako ay eh, biyay eh, pinakagwapo ninyo. Oy, bisa pag na silag, oh, di gina mausabi mo naong. Oh. Amen, amen? Yan nga ano, nung mag-uulta. Mga Igson, kusigino, gisulayan ka sa Dios pero something na doon na kay mga kagubot doon na yung mga tao dunay mga Kristohano nag misunderstanding kamo God is trying to you that you will apply the word of God to forgive them amen, amen. Pastor wa siya mangayog pasaylo pasayloa asila bisag wa sila, sila mangayog pasaylo deep in your heart para i bless ka sa Ginoo Ang Bible nagtudlo kanato kung dunay panag-away sulod sa iglesia kinahanglang magpinasay luay. Nabi nag-away dire, wano ko kabalo. Pero kani may impress sa Ginoo sa kung kasing-kasing murag naging nag-away. Ni nag-away diha. Pag pinasay luay na mo. Kay komo mo sa Ginoo mangayo gin mo pasaylo di gid mo pasaylo po sa Ginoo kay di mo ka pasaylo sa inyo igsuon. Ginoo gani dako kay tagsala gi pasaylo mong gayta balik-balik na natong sala. Sa atong igsuon di ta kapasaylo. pasaylo. Colossians chapter 3 verse 13, forbearing one another and forgiving one another. If any man have quarrel against any, even as Christ forgive you, so also do do ye. Amen. Upasaylo ta, aron tubagon sa Diyos ang atong pag-ampo. Mark 11, 25. Mark 11:25 And when you stand praying, forgive if you hold against any, that your Father also is in heaven. We forgive you your trespasses. Kas kuya ni Ana. Lisy mo kasing kasing kalagot, gini mo gipasaylo? And your prayers also, the ato mo sa Ginoo, di matubag ang iyo pagampok kay wakagipasaylo sa Jus. Why? Because You cannot able to forgive your brethren or your sister in Christ. Amen. Kinsa niyo na ay away karon? Taas ka ayo lang. Taas ang buhok. Oi, magpela sa luay kita. Amen. Konita magpisa na sa luay, mura dili mga anak sa Dios. You are children of God our God, our Father, is a loving Father. He forgave us. So therefore, we forgive also to others. Ang pagdili pagpasaylo is a character of unsaved person. Kapastor, dili gi ko makapasaylo, di ginako na tuyoon, maglagot yung ko, bisag makakita ko siyang anino, pagkakuyaw na anak. Maybe you are not saved. A saved person can forgive. Because we are saved because we are forgiven. Amen? Kung luwas ka, makapasaylo ka. Makapasaylo ka sa imong igsoon. Tanawa ang maayo nila, ayaw tanawa ang daot niya. In 1 John chapter 4, verse 20 to 21, if any, if any man say, I love God and hated his brother, he's a liar. And he it not his brother whom he had not seen. How can he love God whom he had not seen? And this commandment what we are uh, from him, that he who loveth God love his brother also. Ang tinood na higugma sa Diyos, na higugma igsoon, makita, sa yang isig ka Kristohanon, sa iyon ang pahigugma sa iyong higsoon, kaya hindi mo makita kaysa Diyos, nga dili hindi mo makita. O sa itugot sa Diyos, nga doon ay panagbangi, taliwala sa atong mga kaigsoonan. Eh i-allow na sa Gino na sa iyang gisulti, wala ka malipay. Sa iyang aksyon, wala ka malipay. anong gitugot na sa Gino? Aron, atong ma-apply ang Word of God. Aron, mugrow ta spiritually. Aron, mahimo ka nga maayo nga kristuhanon atong tan-aon sa 1 Corinthians. Wala na akong nigisuwat di diya sa akong outline, pero ato ning tanawon 1 eh, Corinthians wala ni ma akong mahatag sa para makuan sa screen pero atong basahon 1 Corinthians chapter 6 verse number 7 1 Corinthians chapter 6 verse number 7 Now therefore, There is utterly a fault among you because ye go to law one with another. So ang Kristuano dapat di tamag Why do ye not rather take wrong? Why do we not rather our supper ourselves to be deprouded? Ang bot pasabot din eh, kung doon ay panag-away, aron mahusay ta, ang kuna na lang, isayop, kasi isulti diri. Eh, take wrong puno na lang ni mo ba? Brad, doon ako sa sa'yo, pasaylo ako. Para mag-uli. Amen? Yeah. Kung kita tanan, -ta ikaw nakasala, ikaw, sa, ikaw nakasala, wag yun na, di mahusay. Para gitudlo sa Bible, atong balik ko sa pagbasa once again. Now therefore, there is utterly a fault among you because you go to the law, one with another. Why you not rather take wrong? Pasabot ni ini kundi mo mag-uli, sala ninyo ng duha. Why will I take wrong? Ang kuno na lang mo ang sala ba? Brad, nakasala sa ko. Brad, nakasala. Maikson ko sa ginoo Mahusay ka mo. That's the solution of the Word of God. Amen? Last. Kung saan na makita ang ato mayong testimonyo, living abundantly. Now, And John chapter ten verse ten that he cometh not but to steal and to kill and to destroy. I am come that they might have life, and they have not more abundantly. God wants us to have abundant life. Kung imong kinabuhi pitos kayo ang mga tao dili sila sa kahayag di sila makita ni Jesus Christ sa imong kinabuhi Ephesians 4:19 but my God shall supply all your need according to his riches and in glory by Jesus Christ God promises to supply all our needs God wants to bless his people so that we become a blessing to others in Genesis chapter 12 verse 2 and I will make thee a great nation that's the promise of God why and i will bless thee and make thy name great and thou shalt be a blessing to others now it is the will of god nga mag Cristo ano ni blessed ta sa Ginoo may supply ang atong needs aw ma kita si Cristo sa atong ginabu you cannot be a blessing to others if you are not blessed by god dili ka mabuton sa Ginoo nga human ka maluwag mapuno ka sa amen Dili ka mabuton sa Ginoo nga human ka maluwas, musamot ka kalisod, gusto sa Ginoo nga igimong kinabuhi sa diyang naluwas ka. Makita sa mga tao nga God is blessing you. Mayon sila tinuod gyud ni sila nga mga luwas, mga anak sa Ginoo kay nakita nato ang Dios nagliok sa ilang kinabuhi. Sa una luoy na sila, karon tanawa, dindot nag mga sanina. Mura nang nagtrabaho sa bangko, Kalong sulib na. Huwag sila kabalo. Kay ukay di ay. Mahala ko kay ukay basta nakapurma na. Amen? Sa una, ang ilang balay, hirig, karon nindot na. Amen? Sa una, mga tawhana, magtanaw na mura kulang og kaon. karon dagko na kaayo Ay pong palabihi. Amen? Amen? Kaigsoon like ko sa ginudili, kabubot ng young people, if you want that your relatives maluwas, work hard and be honest. Paningkamot ka mo. Ah, makita sa inyong mga parenting, gi bless ka mo sa ginoo financially. Or makita nila si Jesus Christ sa inyong kinabuhi. Kay kung luoy ka mo, inignay parte mo, ato ka dito, mukhaon ka, mag-bring house, pagyug ka. May tanawan ni mga baptiso, oh, why kulag kaon, gigabaan ni Santos, Ibalik reliyon. Pero makita nila nga our God is a great God, is a living God. He can bless us. He can bless you. Kung mag-faithful mo sa pag sa Gino. You know. Kung mag-faithful mo sa inyong tides and offering, kung ihatang ninyo inyong kinabuhi, diyan sa Gino, you know, be honest, work hard, and be honest, God will bless you financially so that you become a blessing to others. This is my prayer. Our church, i-bless sa Gino you know, pagpadayon. Because of mission. Doon sa mga kalag, Nawa pa madala diya sa tilan sa Ginoo. in Joel chapter 2 verse 26, and he shall eat and plenty and be satisfied and praise the name of the Lord your God hath dealt wondrously with you and my people shall never be ashamed. That's the plan of God. Ngang iyang mga kanakan, di ta maulaw nga kristohan ta, di ta maulaw nga mga anak ta sa Diyos. Amen. Yan ang ginoo, iyatang panalanginan. Iyatang pakanon. ya i-bless ang atong mga trabaho. Aron di ta maulaw nga mga kristuhanon. Nga no, we have a God in heaven. A powerful God. A God of wisdom. Iyatang ang tagaan sa kaalam. Sa diyang magpaubos ta. tagaan sa, sa, sa kahibalo. Sa diyang mangayo na sa ginoo. Amen. Kung wa tay kaalam mangayo sa Ginoo Lord, wa magikoy kaalam magpagyug ko kabayad sa kung utang Lord, give me wisdom. God he will give you wisdom. Amen. So muundang ta sa tong bisyo, muundang ta sa mga butang nga mahimaya ang Ginoo kay gusto sa Dios iya tang panalanginan. How to have abundant life? Work hard and be honest. Give for God's work. Give your tithes and offering. Save money for investment. Wag mag-invest sa in pyramiding scheme. Huwag magsusugal. Invest wisely. Before investing, pray first. Study. Ayaw pagpadala sa pangako na malaki ang interest sa pira mo. Well, you can talk to me. You can call me. Salamat sa mga kristohan. Pastor, what usama akong buhat nun sa akong savings? As advice to other people. Now, your good testimony will save others. Amen? God will use it. The Holy Spirit will use it to convict sa kasing-kasing awa malawas. It gives power na mga tao makabalo sila sa kamaturan. God wants to use our testimony that we see the Lord Jesus in our lives. Maybe you are praying that you have a good testimony that God will bless you financially. Come to the altar. I mean, Lord, please help me to have a good testimony. Maybe dinay sa'yo mong kasing-kasing doon na kay Borden. Maybe you have quarrel against other Christian. And then doon na kay Kalagot, mga Ikson, it's not the will of God. Gusto sa gano'n nga, imo ka itugyan dito sa gano'n. If you are not saved, maybe pastor, wag ko kasiguro a ah, akong ah, kalag human sa akong kamatayon ayo paglangan Dawata si Jesus Christ nga mo maluluwas because Jesus Christ is the way the truth and the life no man unto the father ingon si Jesus Christ siya lang ang dalan padung sa langit you cannot enter heaven without having the lord Jesus Christ pastor how how to be saved pastor unsaon ako nga maluwas ko dawata si Jesus Christ karon pasudla sa imong kinabuhi manindog ta palihog let's pray our heavenly father we thank you god lord salamat sa imong pulong nga nawali gino thank you the holy spirit for giving me words for empowering me to speak the word lord bless this invitation in jesus name i pray remain standing Bow your head and close your eyes. No one is looking around. Well, the piano will play very softly. Maybe you are not saved this morning. Wa ka kung mamatay ka ang imong kalag padung sa langit may ka pastor I want to be saved dili ko gusto nga mawatu ko sa impero human sa kung kamatayon gusto nako gusto ko maluwas gusto nako the dawaton si Jesus Christ nga ako maluluwas you cannot enter heaven without having the Lord Jesus Christ today is the day of salvation not tomorrow But today, when you heard the gospel, yung ka pastor, gusto na ko na si Jesus Christ nga akong maluluwas. Sunod din nga pag-ampo nga akong pagahimuon karon. Sunod din nga pag-ampo nga akong pagahimuon karon. While you are standing, silently, yasay sa imong gitindugan, sunod din nga pag-ampo. If you want to be saved, I know, kasagaran sa ato, nagdawat na sa Ginoo, but if you are here, you are not saved, Dawata si Jesus Christ kay imong maluluwas. So no dinhi pag nga pagampo nga akong pagahimuon karon if you want to accept the Lord Jesus Christ as your Lord and Savior. So no dinhi nga pagampo, Ginoo ng Hesus. Pasaylo ako sa akong mga sala. Ako kang dawaton karon nga akong maluluwas. Please come to my heart and save me. In Jesus' name, Amen. Remain standing. Christian, remain standing. No one is looking around. If you feel that God is speaking to your heart, if you want that God will bless your life, you need the power of God. Will you come kneel down to the altar? Young people, God wants to bless you but He cannot bless you unless you come to the Lord and say, Lord, bless my life. Lord, Bless my studies. Lord, bless my businesses. Please come. Come and pray to God. Ask God to help you. Our Heavenly Father, we thank you so much, O oh God. I don't know, Lord, but Lord, thank you, Lord, for these people that they came forward. They prayed. They blessed their hearts, to oh God. Continue bless their lives. Lord, it's important sa mga our good works, our good testimony. Lord, without your help, We cannot do that to God, but Lord, help us. Bless, Lord, our businesses. Our mahimo kini kahayag ng man. Bless our children, Lord. Lord, bless everyone of us. Tabangi kami ginoo ng makita sa mo mga silingan, kaparintihan, sa tanang mga tao. Das this church of God imong giangkon That you are our God as a powerful God. Sadiang so nila. Lord, help every one of us. In Jesus' name I pray. Amen. Thank you. Thank you.